Maayong hapon sa tanan ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Mas nikusog pa ang bagyong Jenny ug naa na kini sa tropical storm category samtang gapaduol kini sa Central Luzon. Ug gani ang alas 10 sa buntag gi-estimate kini nga nahimutang sa 360 kilometers east-northeast sa daet Camarines Norte ug aduna kini gikusgong hanging 65 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot og 80 kilometers per hour. Galihok kini sa direksyon na west-northwest sa gipaspason na 25 kilometers per hour. O base sa ato ang forecast, posible kini nga makalandfall sa Aurora Province unyang gabi o ugma sa kadlawon. Sa laing bahin, ang southwest monsoon o habagat ang paday na nakaapekto sa kasadpang bahin sa Visayas ug mao kini ang nagdala og madag-umong kalangitan inubanan na sa mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat sa tibuok Visayas. Kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, wala kitay gale warning nga gipaisa karong panahon na pero kasarangan ngadto sa kusog na paghuros sa hangin ang posibleng magpasulabi sa Visayas diin aduna kitay kasarangan ngadto sa baloron nga kadagatan ug ang wave height nato posibleng moabot og 3.25 meters. Atong high tide sa alas 11:06 sa gabi adunay gitas-on na 0.82 meter ug low tide sa alauna 38 sa kadlawon adunay gimubo na 0.78 meters. O para sa atong temperature forecast sa Metro Cebu, mag-range between 25 to 31 degrees Celsius. Sa Bohol, 24 to 31 degrees Celsius. Samtang sa Dumaguete City, 24 to 31 degrees Celsius. Sa may Eastern Samar, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Tacloban City, 25 to 30 degrees Celsius. Ug Maasin City, 26 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw musilang sa alas 5:35 sa buntag ug alang sa dugang na detalye bisita atong website sa bagongdatpag-asa.dost.gov.ph ug sunda usab ang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak kini si Netherlands sa Letrero. Daghang salamat.